Before anything else, gusto na ko mo-greet og may buntag sa kong mga silingan din sa Mandog, Davao City. Itago na lang ko sa pangalan Joy Ann. Usa ako ka single mom. But in fairness to me, bisag na ako'y anak dolanday. Huba girls gihapon ko. Di ba tanini ganahan magagisi-gisig pantalon? Basta sa tuhod lang ko to, na cheche. Gusto ka gisi-gisian ko na mo kasing-kasing. Kanan man siguro ta muagi pagka broken-hearted. Ikaw tanini na broken-hearted na ba ka? O sana siya? Makaon na. I'm sure si Ragul wala na miyagi. Mama na take break. Tungod sa kalagot na ako sa kong ex, gisugot na ako si Bricks. Nadugay na nanguyab sa kuwa. Dili siya gwapo. Dili po siya tisoy. As in, wala lang. Pero kay porsigido kay siya, nagkauyab mi ni Bricks. Kay siya lang ang ni-comfort sa kuha atog times when I was so low and I was so down. Og din hinagsugod. Ang gapdo, takong kinaboy. Tama na sa paghilak. Lain magugayo ba? Lain kayo ba kayo nakita dito sa mall? Dagan siya. Abi kay kuwan kayo. Abi kay kako na kay kong tiyan. Lain mo. Nagtuko siguro sa buntis ka. Nakakon man siya kong tiyan yun. Lain kayo. Wala siya kabalo nga pusunon lang ka. Magkane, malagot yun. Kabalo kasi pangalan sa lalaki. Gusto yung pangalan. Lowell? Si Lowell? Lowell. Itong bangason kayo. Mabuti ko ni mo nga ko siya bangas. Mabuti ko ni mo nga nagtabon-tabon ng payong. Ako pa niya ito yung amiga. Ito yung amigo nga upaw. Lagot yung kayo ko, ani ba? Siya pa'y nakigbulag di mo? Siya magkakainaw. Sali sa kainaw kay Kunia. Patalag na siya, patalag na siya ba? Joy Ann, tama na sa pag-ingat. Nahalang ko din para mag-comfort mo. Maluya na ikuha ko sa mga inani ba? Tayo na Kudbi, tayo unta na imong nagisi nga pantalon. Basta imong nagisi nga kasing-kasing. Lagot so kay kisutoy nga ani mo na bisya ko sa kalagot ba naglagot na jud ko. Ano na Kudbi pinggan ba? Ayaw ba? Wala pagtal jud kang Luella ka ba? Sana nagunaw-unahan na. Lagot jud ka ni Lowell breaks pa breaks. Ayaw na nagunaw-unahan na. Don't breaks my heart. Love me again.
Hoy! Amega, okay lang ka na sa banyo? Okay naman ko, Dre, amiga. Mura ganiya pa ka nagsuka-suka niya sa kasilyas ba? Sapa kay ka na nanggawas na rin labot na rin, oh! Lamang ito, nangabang na sa plato. Lapad ba na kong ulo? Ay, kanagang labot! Maluko na ba tayo paghigapon? Saan naman daw ang kuha niyo, eh? Nagtuon siya kang banlo ko ni mo labura ka nung sukol mo akong labot. Amerika ka na, Amerika. Amega, are you okay? Amerika. Nain man kayo kong paminaw, eh. Mura mo kong saka kong kabuhi, eh. Bakit? Inig mata na ko, Amerika ba kayo? Pasok ako kayo nalipong ko. Di mo ako high blood. Amega, wala ka na. Dala ka nga nung buntis. Gusto ko kayo buntis. Di ba mo ka pwede mabuntis sa Amerika? Kaya maot pa sa gagnaw. Ama mo ka mabuntis ni mo. Okay, may nalang na yung nagtsaga ni mo. Makalagot ka usahay na. Omega, lain na yung kay Omega. Ako pabino. Ginuko, nung saan naman ay mag-isuka na naman ay mga stick sa ice trap. Na naman ay mga apa. Kaya nilami ka na ni Bangер sa kong alingagat. Ginoo ko na pati yung pinipig. Oh, Mega, oh. Ihiin eh. Basta mo nahihiyan. Tuyom. Omega, saan mo na ko Basta namin. ihiin. Iyan ako, Alam mo na naman nag-irrigation ni Amiga, oy. Patakara mga Omega. Dara mo, kanina mo yung mga irrigation. Oh my God! Ano man, usa kini. Namatay ang tuyom. Nalaos ang iyang mga tunog. Pasabot ala, buntis ka. Unsa? Oh no, Amiga, buntis ka. Omega, usaha man ako ni Omega. I'm not ready. Yay! Yay! Ano yay? Ano ikaw ba nalipa, Omega? At least nila ako ang nabuntis, ikaw. Taman ka. Mo ba? Buntis ko. Yes. Yes. Manalipay man ka. Kasi pasabot ano yung paglipay-lipay. Nabati na gito kong nabati sa kong amigo nga si Ayan. Siyempre, amahan ako. Malipay din ko. Salamat na lang pero dili na kinanglan. Ha? Isa na yung mo nga pangkunon ta ka. Ang sorry. Buot kang pangkon. Di ka na ako pangkunon. Okay na kayo mis kong anak po pag dako ni siya magawas siya sa akong gamaan. Joy Okay Ann. na ni siya wala siya amahan. Joy Ann. Oh, di ba rin pwede nga panindigan ako na nga akong pagkaamahan? Okay na. Anak ko na ako na. Ayaw na. Pero may sildo ni mo ng factory plastic. Okay na gula. Okay na wala ni siya amahan. To tell you frankly, honestly, wala ka naging mahal. Para kibutas lang ka. Bao ba? Okay lang. Para kibutas ka, kabdungog ka. Balo naman ko na daan. Naram na day. Sa babae mong gusto may tabo. Gusto lang ko Ayaw na magpakaamahan. mag-expect breaks. Gusto lang ko magpakaamahan. Dublihon ako nga akong pagkayod.
Ayaw na. Umano ko sa Factories Plastic, dito na po ko sa Factories Botilya. Ayaw na, ayaw Ako man, na. dito na po ko sa Factory sa newspaper o sa Garapa para... Maningkamot na lang ko, Sa Bakalan. Maningkamot na lang kung mayo, ani, Bricks, hindi ko guna kang kwarta kay kaso og muliwat ni sa imuhang bataan eh, nako'y pangritoke. Sakit kay ka manulti. Sakit yun ang kamaturan, Bricks. Wala kang dili. Tao ko makasulti. Gusto may gusto ni mo rin, musulti ng kamo? Tao, musulti. Gusto niya eh. Ha? Sakit kay ka manulti. Ayaw ko na pag-istorya, Bricks. Grabe ka magka-insulto. Murag kang wa kailaw og tao. Ayaw sa limang taon na mo, tao ka? Bricks, salamat sa tanan, salamat sa iyong pagkumport sa ka, pero dilita ka madawat nga ikaw ang may mong amahan sa ko anak. Please, ako Sa ko hilak pagag-bleed, mo hilak pagag-sanggot, mo hilak pagag-aparador niya, ako'y labot. Joy-Ann. Joy-Ann, please. Diya ka na. Balag di ko ni mo dawaton, pero ang akong pagkaamahan ako'y katungunan na bataan na. Gihaguan ko na, Joy-Ann. Oo, kabalok ko. Hindi ko upo-upo ka magbuhat ali, pero salamat na lang. Tara na. Ipanigot ko bugbunga na niya yung kanan lang. Joy-Ann. Gusto na lang ako anak, tara na, magawas na ta. Joy-Ann. Kagit sa kong inaanak ko. Ako anak eh. Alo, laki man dyan ini. Ala, oy, tara baby. Laki man ni Helga, dali. Ang laki ni ay. Ang akong apo. Sas kido ako liwat kes lolo. Pa. Baka relate ba sa ada po? Ang akong agtangog kuan, bawa na ka kunot. Kalitisan niyo nagatas pa kayo. Wala yung kwarta di rin pang. Ako'y bahalas katas anak. Ako ang unang apo. Uy, amiga, nagbunya gaya ba yung kalimot? Ako ang maninay. Mega. Wala problema na. Ikaw ang maninay o maninoy. Kaya wala maglalaki po tanawon. Ay, Violeta, naroon din magkamutingog diha. Ang alam, speechless pa sa kaanin. Wa ba kang nalipay nga na natay apo? Malipay, uy, ikaw pa. Ay, imo na po ng dugit-dugitog ng kater ang naong anak, mga bangag na. Mapalinhan na sa kong naong. Dahil na apo, apo, tali apo si sila ko, apo, mura manig daw tiyanak ako, apo, eh. Ay, lagyan na, alagay na akong anak pa ka na maak na. Ako yung kaana ron. Ay, igawasan na mo, di para magkatilaw po ni siya labas ka hangin, preskong tubig, o labas ka sagbot. Tara, Pa. tara, Violeta. Pa, ang pusod pa yun, ayo ibakos pa, ikwintas lang. Ikwintas niya. Ginawa pa man na puto lang pusod ang bataan eh. Anak, kung sa maniposon sa kong apo, ay, Ano man? naman ni WBC. Mag-boxer siguro na. Ay, kumpiyansa na pa. Kaya siguro sumbagan ka na pa. Ay, ako bahala ni. Amiga, sa may balak ni mo rin ang magkadakunay mo, baby. Mega. Ako ginang pakatawon ng bataan na. Pero Di pa katawa naman eh. ako ginang katarong pakatawon na. Sa pamiga. Istoryawan ako si Bricks. Tinuod ka. Gusto na ko nga nasi amahan. Nasi makita ang amahan. Mega. Aning kalibutan na. Gusto ni mo magpakasal mo ni Briggs? Tama. I-dinner. Para masundan mo na Mega pa.
bata. Ibalik ako kay gimingaw kanimo. O, mo na ni sa Bricks. Pagka-cute sa bata. Pangalan na niya si Rose. Lalaki na siya pero Rose ang pangalan na. Ano man? Rose Taklo. Ang tabong pangalan na eh. Pangpala, Espanyol lang ang pangalan. Rose Taklo. Cochulito. Baby, yung papa o... Briggs, gusto lang ako maging istorya na ni mo, Briggs, kay gusto na ko nga si Taklo na kasi ilon nga mahan. Pwede ba dili mo na ipangalan sa itong anak? Taklo, laing kayo ba? Buta mo naman na nakuha, bunyagan naman eh. Pabunyag na ka nga. Wala pa yamahan? Pwede man magabunyag, pwede man, ano dahil. Oh. Di, sige, mo man yung gusto sa una pa, di ba? Pero akong gusto, Briggs, nga mabalik ta. Para makamat ko ni siya og buot kasi may ilang amahan. Dawat man ako nga akong anak. Taklo pa. Taklo. Dawat ako ang bata pero dili na ako makigbalik ni mo. Ano man? Mutana pa ka. Ayan, Briggs. Ayaw, Briggs. Ako gusto, pasayloan ako ito ni Agi. Huwag ipasaylo na tika. Pero... Kung man sa mong mga pagpainsulto sa kuha, ipasaylo na tika. Briggs, ayaw ko Briggs. Tinuunan na, nagtigong po kwarta para paritukin ang anak nato kay liwat kay sa kuha. Briggs, wala man naliwat ni mo, Briggs. Naliwat pa sa kuhaan ako. At least guwapa. Ano man, panita na naglay. Lain minyo ang para ako. Mana siya. Amahan ko ni bata pero di ka pakaslan. Briggs, mana siya. Kamano ko lang loon ka, Briggs. Kaya inginan ta ka nga dili ka guwapo. Mana siya. Guwapo gini mo, Briggs. So, iso na Briggs ba? Ano ba? Wapo kayo ko? Suluha. Briggs, alain na gini mo, Briggs. Briggs. Ala ka, Briggs.